Lucas, Kapitulo 10. Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya. Magtutudlo. Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya. Unsa may gingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna, og higugmaa ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Hesus. Husto ang imong tubag. Buhata ka na, ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod, nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Hesus mitubag. May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa taong nagitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tao nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atiman na siya ug inigbalik na ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Hesus mitapos pag-ingon. Karon, sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag. Kadtong naluoy kaniya. Si Hesus miingon. Busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat.